Ani ay breaking news mga kapuso, Gimando sa Office of the Ombudsman ang pagpahamtang ug unom ka buwan nga preventive suspension batok ni Cebu Governor Gwen Garcia. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Kinisumay sa kasong grave abuse of authority, gross misconduct, serious dishonesty, gross negligence, conduct prejudicial to the best interest of the service ug ang kalapasan sa Republic Act 6713. Base kini sa reklamong gisangat sa usa ka Moises Garcia de Parine ngadto sa Anti-Graft Office. Gipasanginlan ang gobernador nga miisyu og special permit ngadto sa Shalom Construction niadtong Mayo 14, 2024 nga walay environmental compliance certificate o bisan man lang og certificate of non-coverage gikan sa Department of Environment and Natural Resources. Pinasubay sa Section 27 sa Republic Act No. 6770 ang kamanduan sa Ombudsman ibatuman diha-diha dayon o immediately executory. Sa gipagawas nga official statement ni Governor Gwen Garcia ni kanayon kini nga iyang girespeto ang proseso sa balaod apan respectfully nga wa siya muuyon sa gihimong basihan sa suspension. Pasabot sa gobernador nga ang pag-issue niya sa gikwestiyon nga special permit nagsumikad lang sa hinanaling panginahanglan aron masulbad ang critical water shortage nga nakapikto kaayo sa tibuok franchise area sa MCWD nga naglangkob sa Cebu City ug lain pang 7 ka mga local government units. Ang tanang desisyon adunay hugot nga panag-alayon sa tanang mga LGU ug mga ahinsya sa kagamhanan nga nalambigit. Wala matud pay malisya ug walay personal interest ang nahitabo. Gibaruga ni Governor Gwen, wa siya mahatagi og notice kalabot sa reklamo diin nahikawan siya sa kahigayunan nga makatubag unta sa aligasyon sa complainant. Mihimo na matod pa og tukmang lakang ang kampo ni Garcia aron i-challenge ang gipahamtang nga preventive suspension. Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang, Bisdak.